Mayong buntag mga igsoon ko diha kang Kristo. Nining santos na misa sa Webes ay kanapulog upat nga semana sa ordinaryong panahon. Atong iapil sa atong pag-ampo ang mga musunod nga intensyon uban sa mga intensyon sa Ascension of the Lord Parish GSIS Matina. Misa Pasalamat, ACD Family, Cheryl Vidanes for recovering from COVID-19, Matos Family, J-Rog Marketing, B-Pen Trading, Bernard and Rose Enriquez, Aurelia Barrick Brunt for the blessings received, Linmar Podador and family for the blessings received, for the good health of Bienvenida Roble, Edgar and Jocelyn Barroso, Maria Janet Gan and Jeric Paul, Alvin, Kim and Lance Gonzaga and Socaire family, Trinidad Reloba family, 66th birthday of Gloria Alaba, Nuestra Señora del Carmen GKK Zone 8 Matina Aplaya for their third day novena, for Maria Luisa de los Reyes for the gift of life. Special na intensyon, healing and fast recovery nila, Lizette Lines, John Francis Fuentes, Aziel Adrian Villarreal, Marie Venus. Complete healing and fast recovery of Gina Herrera. Special intention for the safety and good health of all BF Incorporated employees and all sister companies. For Senator Bato de la Rosa for wisdom and guidance from above for his and his family's protection. For the good health and safety of Elena Calanias and all her family members, relatives, and friends. Fast recovery and complete healing of Josephine Santa Juana. At iampo ang kalag nila, Arlene, Generoso, Junabi, Ricardo, Filomena, Justicia, Francisca, Chofilo, Margarita, Noli, Julius, Edita, Angelina, Richard, Alfredo, Angelina, Feliciano, Coronada, Warlito Roque, Teresita, Irinea, Jovi, Manuelito, Porferio, Felipe, Cipriano, Amparo, Feliciano, Cipriano, Virginia, Ingracia, Jovelita, Maximino, Chofilo, Lourdes, Zacariasa, Richel, Victoria, Anastasio, Donata, Constancio Sr., John Michael, Anatolio, Maria Salome, Antonino, Julieta, Nito, Manuel, Ricardo, Minda, Ernesto Jr., Edelberto Sr., Florencio Jr., Estrelets Gloria, Chudoro, Lope, Genaro, Jesus Sr., Jesus Jr., Zinaida, Felix Sr., Felix Jr., Rosita, ug ang tanang kalag nga atong ginumduman ining santos na misa ug ang tanang kalag sa purgatorio. Ato usabi ampo ang tanang intensyon sa atong mga mission partners. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. The angel of the Lord declared unto Mary, And she conceived by the power of the Holy Spirit. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Behold the handmaid of the Lord. Be it done unto me according to your word. Hail Mary,
full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. And the Word was made flesh. And dwelt among us. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Pray for us, O Holy Mother of God, That we may be worthy of the promises of Christ. Let us pray. Pour forth, we beseech you, O Lord, thy grace into our hearts, that we, to whom the incarnation of Christ, your Son, was made known by the message of an angel, may by his passion and cross be brought to the glory of his resurrection, through the same Christ our Lord. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. We would like to thank our prayer partners for today, Mrs. Mercy Evangelista and family. Ang atong santos nga misa karon madunggan gikan sa Ascension of the Lord Parish, GSIS Heights, Matina.
Jesus Rosa, Pastora, Generos Senior, Robustiano, Feliciano, and Gerardo. Kinutlo gikan sa basahon ni Hosea. Gihigugma mo ang Israel sa bata pa siya. Gitawag ko ang akong anak dito sa Ehipto. Ako'y nagtudlo sa Efraim paglakaw ug nagkugos kaniya. Apan wala sila masayod nga ako'y nag-amuma kanila. Gihigdan ko sila sa mga pisi sa kaluoy o ligong higot sa gugma. Ug nahimo ako nga ilang magtatabang pagpagaan sa ilang yugo. Ug miduko ako aron pagpakaon kanila. Dili buot ang akong kasing-kasing sa paglaglag kay misamot ang akong gugmag kaluoy kanimo. Dili ko ipadayon ang pintas kong kasuko. Dili ko gubon pag-usab ang Efraim. Kay ako Dios man ug dili tawo. Ang balaan uban kaninyo. Ug dili ako muanha aron paglaglag. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Pakitaa kami sa imong nawong Ginoo ug luwasa kami. Pakitaa kami sa imong nawong Ginoo ug luwasa kami. O magbalantay sa Israel, pamati, gikan sa imong trono diha sa kirubin. Padanag dasiga ang imong gahom.
Pakitaa kami sa imong nawong Ginoo, ug luwasa kami. Sa makausa ka, O Ginoo, sa kagahuman, dungawa kami gikan sa langit, ug tan-awa, at imanapag ayo kining parasan, ug bantayi ang gitanom sa imong kamot nga tuo, ang anak sa tawo nga imong gihimong mahusganon. Pakitaa kami sa imong nawong Ginoo, ug luwasa kami. Ang Ginoo maanak kaninyo. Santo si Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Si Jesus mingon siyang mga tinunan, lakaw kamo. Og isang yaw nahapit na maghari ang Dios. Ayuhan ninyo ang mga masakiton, banhawa ang mga minatay, hinloi ang mga sanlahon, og abuga ang mga yawa. Nakadawat kamo nga walay bayad, busa panghatag kamo sa walay pagpangayog bayad. Ayaw kamo pagdalag kwartang gulawan, plata, o tumbaga diha sa inyong bulsa. Ayaw pagdalag puntil sa inyong pagpanaw, ni ilisan, ni sapatos, ni sungkod. Ang mamungo ang agayod hatagan sa iyang kabuhian. Iligamot ninyo sa usap ka lungsod kung balangay, pangita kamo mga tao nga moabi-abi kaninyo, o pabilin kamo uban kaniya, hangtod mobiya kamo niadtong dapita. Inigayon ninyo sa usap ka balay, ingna ang tagbalay, ang kalinaw maguban kaninyo. Kung mudawat kaninyo ang tagbalay, ibilin kaniya ang inyong panghinaot sa kalinaw. Aban kung dili, bakwiha ang inyong panghinaot. O kung may anaay balay o lungsod nga dili mudawat kaninyo o dili mamati kaninyo, biyai ka ng dapita o taktaka ang abog sa inyong tiil. Hinumdumi gini, sa adlaw sa paghukom, mas maluoy pa ang Dios sa mga tao sa Sodoma o sa Gomora kaysa mga tao ni adtong lungsura. Mga igsoon, ang Ebanghelyo sa atong Ginoo. Dahil ikaw, O Kristo. Ang atong Ebanghelyo karon, kabahin lamang sa taas-taas nga pakigpulong sa Ginoo sa iyang mga pinili kung 12 ka apostoles, mahitungod sa misyon nga gisangon niya kanila. Gitawag kinig missionary discourse, din gihatagan sila sa Ginoo og gahom sa pagingilin sa yawa ug pag-ayo sa tanang may balatian. Dugang paniini ang pagpahimangno sa Ginoo sa specific instructions about the missions, which is also our gospel today. Dunay jutay nga kalibog sa pagsabot niining misyon. Tungod kay naay niingon nga kining maong misyon, gitugyan ni Kristo alang lamang sa mga apostoles o sa iyang mga sumusunod niini sa mga pananglin sa obispo, pari, diakono o mga relihiyoso. Pero dili baya mga igsoon, kaysa dihang gibunyagan kita, nahimo kitang kabahin sa mystical body of Christ, din kita usab nakaambit sa misyon ni Kristo. Ang kalainan lang siguro, nining obispo, pari, diakono, relihiyoso, kay full-time silang galihok sa simbahan alang sa katumanan sa gipanugon ni Kristo. Mo nang nabisan kung driver ka, senior citizen ka, wa kay trabaho, nurse, doktor, abogado, engineer, construction worker, apil ka nining misyon nga gihatag sa Ginoo. Kay isip binyagan, nakaambit man ka sa preaching, teaching, healing ministry of the church. Nan karon, asa man nato
sa ebanghelyo karong adlaw. Atong nadungog nga niingon ang Ginoo sa iyang mga pinili. Ayuha ang mga masakiton, banhawa ang mga patay, hinloi ang mga sanlahon, o ginginli ang mga yawa. Kaya ba ni natong buhaton? Kinibitaw, ayuha ang mga masakiton sa ako lang kabakin. Sa daghan lagi kong ipangdihugan, kanagihatagan o anointing of the sick. 10% na siguro ay nabuhi. Ang 90% patay. Itawagon po ng pare, gana na pong naghingalo na ang kanabitaw masakiton. Gini pong banhawa ang mga patay. Ang isura ni wako kadungog og tao nga mibanaw sa patay gawas nila i-record sa Bible. Pero na ako'y nadunggan nga maingon nga makabuhi man kag patay pa der. Kung makabuhi man kag patay bra. Kana bitang burit ra ta manulti. Ang grabe ra kayo ka atik ba. Ingnon kag makabuhi man kag patay. Pero adto ta ka banhaw patay. Hinloi ang mga sanlahon. Kining sangla sa una, equivalent ay karoskopin, no? Mahadlok tag matakdan. Na ganito ko nakitaan nga kanabitaw COVID patient. Giit sa rin taon sa nagdala, nakapipiin pa tungod sa kahadlok. Gapon, doon ako'y nanawag. Nga parokyano, nangutanag yun. Pero okay, mapod kaya mga katungod mangutanag. Manghunaw ba ang pare? Pader? Ug ma'am, dili ko ka sulti sa uban sa akong yung kaugalingon. Before ko musugod sa misa, manghunaw. Napod may alcohol. Akong kaubang pari, akong kurang paroko, nasa credence table. Before ko magpakalawat, manghunaw. After magpakulawat, mga alcohol dyan ritso. Kay mahadlok lagi aning sangla o equivalent sa doon kapanahunan ining COVID-19. O hinginli ang mga yawa. Wa pa dyan ko kadungog og tao nga moingog pahawa sa tanas, pahawa yawa. Pero daghang manawag og yawa, kung may sudan yawa, may sudan. Kung mawalang remote, yawa asa man tong remote. No? Pero paghingilin sa yawa, wa kayo pagpanawag noon, pero may makadungog. Mga igsoon, bisan tuod kung wala tay literal nga gahom sa pag-ayos masakiton, pagpabuhig patay o pagbalagpot sa mga yawa, apan pwede man tang makabisita sa mga may balatian, pwede man tang makabisita sa mga nangagsubo o mga nag-antos, pwede man tang mo hatag hinabang pinansyal o makatunol sa atong moral support. Diin kita usab mamahimong buhing saksi sa gugma sa Dios ngadto kanila. In short, nga kita mismo ba mahimong representative ni Kristo nga maoy mudasig ug mutandog sa mga nag-antos, nangagsubo ug nanginahanglag tabang. Ambot ko nasugilon ba na kung misa dinhi kadtong nakita na ko sa YouTube sa kababae nag-drive sa iyang car ya diha sa kalye somewhere dito sa Luzon. Kita siyang batanon 14 years old nga nagsangkiig nagdala diha siyang panggana og gulay. Taod-taod nangutanag gihulungan sa babae, nangutanag mo wala sa man imong kalagyan. Nagtanaw gulay, dahon nga gulay. So ang na pagluto patiently ang bata mi-explain sa mga babae. Hangtod miabot iyang papa nga nagkiyang usab, murag semi-paralyzed. Nangutanang ko, unsa man po kanong? Nahulog lagi guwam. Nahulog niya. Kandang ang ingon ng doktor nga magpapiti ra ko. Pero wag man ko yung ipapiti kay mahal man kayong per session, 400 man. Nakatulog pa sa kasimana, natutulog ka buwan. Bai, nalukoy. Ipakyaw niya ang gulay, pagkahuman, gitagaan, pag-idiya. Kasi nga na pagpapiti ang mga tao. Karga niya ng gulay. Ambot, kaunon baka doon yung gulay niya. Sa unahan na po mga igsoon, kita na po siya balot bindor. Ulan-ulan naman, gipangutanan na po niya, hindi pa kamuli. Taas baghalin, hawa may diferensya ma'am, dali yung sa balay, kamong balay, hawa may atop. Ulan na mong ihapon dito. Asa na yung bana? Nalagi nagmasakiton. Ipakyaw po sa babae ang maong balot.
Niya, itagaan po niya o kanang pangpatok ang mong baway perting hilak sa babae. Ay. Pero nga kung tanaw kay, wala ko na, nakita na, wala na ko nakita yung luma, kung dili ang iyang kalipay, naimitabang kaniya. Muna akong gingon, nakita mismo mahimong representative ni Kristo, kamudasig, mutandog sa mga nagagantos, nagagsugo, kung nanginanglag tapang. O bahit po aning giingon sa Ginoo nga sa instruction sa mission nga mingon siya nakadawat kamo walay bayad. Busa panghatag kamo sa walay pagpangayog bayad. Ang emphasis ani mga igsuon ba kay dili lang sa ingon nga tanan libre. Nabagoy libre tanan kabalo mo gitang wala. Pero kung dili diha nato mabati sa give and take relationship. And ang there is there is more joy in giving than in receiving. We have received much in life, so it's about time that we give in return. Kita po babae nga isa sa mga department store nga naghanag ipalit, abroad siguro to siya. Niya ka na bitaw na sa mga tindahan na may alsa sa iyang ipang pamalit pa, ipang shopping at kayo padong dito sa gawas sa maong department store. Pagkahuman, kang ikaw, boy, balik ako, gidlang karoon ka. Itagaan yan, tip. Nangawag man ang boy sa iyang ulo. Yung dool to yung mga kauban, sus, kaya ang gihatag 5 pesos. Nindot ko doon ta. 5 pesos kahayo ra, pero muna akong gingon ba, we have received much in life. No? It's about time we give in return. Na isang alumnos sa St. Pierre College Seminary. Nung nag-antos po siya, no? Kapit siya pahawa sa seminary, tungkol kay wakod ka, bayad. Gusto ko, di ka mabayad sa seminaryo. Sa may yung kaunon dito. Pero karon ba, makahinumdum siya ito. Sige, balik sa seminary, hantod karon. Great sponsor nila. Big sponsor. Manghatag sa mga seminarians. O ganang bitang mga gamit sa seminary. Muhatag po sa seminary. Di lang yun one shot, always. Payback time, kumbaga. May tungod aning giingon nga, ayaw ka mo pagdalag kwarta, bulawan, plata o tumbaga. Ayaw ka mo pagdalag bag sa inyong pagpanaw o ilisan o sandalyas o sungkod. Mga igsoon kiningi panghisgutan. Very important yun sa usa ka tawo nga mo travel, usa ka tawo nga mo panaw, usa ka tawo nga magbaktas, kana lang sungkod. Panggunal ko naglubo. Panggunal ko nagtanga, kanang scorpion. Sapatos, sandalya, karainita, tao ng disyerto. Ay, magbaktas ka. Ang t-shirt, no? Extra t-shirt. Ang bag, butangan sa tubig, sa kanang mo travel. These are very important thing to one who travels. Pero, labaw pa niini mga igsoon, nindot po makatunan sa mga tinunan ni Kristo ang pagsalig sa giingon nga ng divine providence. That God can never be outdone in generosity. Ang Ginoo dili magkulang sa iyang pagkagat kanato. Gusto sa Ginoo nga dili ta ma-attach sa ang iyang mga tinunan sa material nga mga butang aron dali ra ta makalihok-lihok. Kini kunong sundalo, lisod kayo ng ilagok ng mga kalaban sa gobyerno. Nga doon, ang bukatan ay nagdat mga bagahe na silang likod. Samantalang ang kalaban wala gidalaman. Dari na makatambling, dari makadagan, pero sila ang ilang mobility makuhaan tungod sa pagkaki, tungod sa daghang gikarga nila sa kinabuhi o sa ilang pagkasundalo. Muna murag analogy na ba? Ikaduha, itong COVID-19, lockdown. Naam dito pariha matag kasinatian, pero I don't know kung pariha matag kanang pamalandong. Pero para kanako ang COVID-19 lockdown, tugtog yung ECQ. Nagatudlo man kanato nga dili jud kailangan daghang butang sa kinabuhi aron ta mo survive, aron ta mabuhi. Basic food, basic needs na yun. Food, shelter, and clothing. Food, home, and clothing. Pero katong mga na-attach, bahala nag-wi food, shelter, and clothing. Basta doon ay gadget, charger, o wifi. Puhi na sila. No? Kadto sila kay mga na-attach to sa kalibutan ng mga gamit. Ug bahin sa diin ningon ang Ginoo nga inigdayon ninyo sa usa ka balay, ingon
Kristyanos, kini mang pagiging peaceful. Kini bilang tao nagdalag kagubot o kasabog, di taganahan mo dool, di ba? Di taganahan mo kanang mingle, maglikay ta. Kung kita mismo doon ay kalinaw sa atong dughan, kinibaya kay mailhan, mo emerge sa na kanang kalinaw. Ihatag ang inyong panghinakot sa kalinaw, nag-ingon ang Ginoo. Pero kabalo baya punta mga igsoon nga, we could not give something we do not have. But kung sakto mabanis Latin kaysa high school pa ko gimemorize na ako sa high school pa. Ni mo that could not habit. We cannot give something we do not have. That is why it is very important to possess a peaceful heart para mahimot ang effective missionaries of the Lord. So muna let's get rid of anger, hatred, bad intentions or desires, vices in our hearts. Para kanang kalinaw ang mupatigbabaw. Kung mga tutas makiginabi na sa itong mahigala, bubisita tag masakiton, ang atong mapaabot kanila ang kalinaw. Dili noon kay tungod sa itong presensya, ma-stress sila. So, sa katapusan, mayroon kong mga igsoon nga atong Ginoo, gustong ipadayon nato ang iyang lihok, buhat, dinis kalibutan, mga gitagaan na niyang misyon. Lakaw ka mo, o isang yaw, nga nagsugod na og paghari ang Dios. Sa atong pagbuhat ini mga igsoon ba, nindot nga atong first bullet, nga atong first approach, nga atong first bullet sa pagbuhat ini mga mission, mga atong kinabuhi mismo. The way we live our life, that our life becomes our very message. Ang mensahe, kung ang atong mensahe nga mahatag, kung kita mahigugmaon mismo, makita gina sa mga tao. Kung kita mismo mapasayloon, kung kita mismo taas ng pasensya, ibisag di patuyok ko ng electric fan tungod kay sugo sa atong panggamanan, no, mga electric fan, bisa ng electric fan sa pare, kay sugo man na sa atong panggamahanan para dili mo payanap kining gikaintapan nga sakit. Makita ko na sa mga tao, kining atong pagka-forgiving, mo na atong message. Kining atong pagka-maghihatagon, pagka-matinabangon, kana mismo mga atong naipuyan mo na atong first bullet in answering to the mission given to us by Christ. Mga atong last bullet, atong katapusan nga bullet, mo nga atong pulong, kanang atong preaching, pagsangyaw, ang atong counseling, ang atong advice, ang atong spiritual direction. Manalangin ka na to ang Diyos. Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Nga ang simbahan, magpadayon sa pagtawag o pagdala o dugang mga misyonero aron sa pagsangyaw sa kaluwasan sa Dios. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Nga ang mga tao nga nagduha-duha o kulang sa pagrespeto sa kaugalingon, makahibalo sa klaro sa Ginoo alang kanila. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Nga ang kaluoy, mapadayag ni adtong nagsalikoy sa mga mensahero sa Ginoo ug sa kamatuoran nga ilang gidala. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Nga ang mga masakiton nga anaa sa malisod nga kahimtang, mahinagpong mudawat sa sakramento sa hilog. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Nga ang mga nangamatay, makatipon na ni Kristo diha sa kahimayaan sa iyang gingharian. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Tawagan sa Panginoong Hesus Kristo, imo kami gisagot isip imo bayan. Tawagin kami sa pagkain sa imong mga panalangin, sa mga amang-ihanan ang inyong mga pag-ampo, pinakapili Kristo ang Ginoo. Amen.
usana sa kahitasan, daigo ng nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santo Siligaw, Ginoo ang murang sa tanan ka santos. Ipadala ng Espiritu ang santo sa inyong mga kasa. Aron may mutigalan na ginagawa ng lawas sa dugo ni San Cristo ang Ginoo. Sa pasakit sa kagalingon, imuha siya ang upan, bigkas na lang Ginoo. Bibigkas, ihanap ng inganto sa iyong kanalunan o biingon. Dawat ang ini, hindi matanan, ganna, kay hindi mo ang dawas sa ikutyan ang sa dapat maging ako sa kanilahon, di ko ang sasakalis, di pasalamat din ko sa bihaka nilingan ko sa iyong kanilunan o biingon. Dawat ang ini, o Panginoon kalunganadan, ikan ini, kay hindi mo ang kanin sa aking dugo sa pagpapunay ng kasalutan. Ang dugo ay ito ang inyong alam sa tanang ng tao, aron ang masalamat pasayo. Buhakan ini, aron maghandong yan. Ang misteryo sa pagtulog. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubaling nganhi. Aron maghandong sa kamatayon o pagkabanaw ni San Cristo, naghahanap kini mo mga iningpan sa giluhi o kami sa kalawasan. Nagapasalamat kini kini mo kung kini kami isip na mayan, matulog wala kang kini mo. Himuang kami yung malapot sa lawas ni Cristo, magkayo sa iya sa Espiritu Santo. Hinumdulig ang iyong simpahan sa buong kalimutan. Himuang mahinig kami niya sa iba. Ubali Francisco ang Papa, Romulo ang Obispo o sa talang ng kapal. Hinumdulig sa ang mga isuko ng namatay, si Rosario, si Pilar, si Lolita, si Junior, o ang talang ng namatay na sa iyong galumoy. Dalas ng talang sa pagsukong sa kayang sa unaw. Kaluloy kayo ganan. Himuang kami nangayahin ang abing sa lingkunhan. Ubali Maria ang mga sa Diyos, ubali sa Jose ang mana, ubali sa mga apostoles, o sa mga santos sa pinatuman sa inyong nabuto at lakas sa katigan. Ubali kanina aming mga dahil ng ikaw ni Piyakon, pinakabing sa Kristo, imong kita. Pinakabing ko niya, ubali kanina o dihan kanina. Dihan na lang kanina o kanina niya mahal. Dihan sa kayo sa Espiritu Santo. Ang manang maya hangtod sa kahangtuhan. Amen. Karoon naman kita sa lahat, at gabi ka lang magpulong ng pinipin kita ako sa aking nalulubos. Ang mahanamo na nasa langit, paday ko ng inumalan, umabot ka na ako ang imong kinharian, matungan ang imong pag-uod, dinisulta mayon sa langit, ang kalan namo sa matag adlaw, ihatag ka na ako karong adlaw, upasayo kami sa among masala, ingon na magpasayo kami sa mga nasaktan, kung dili mo kami tugyan sa pagulay, inunuan wasa kami sa dautan. Mga iyo kami kanyang Ginoo, kayo kami iwasan sa pagkakalimutan. Aral kami sa kalinaw, hindi panagpunan. Aral ginagawa sa inyong galumoy, maligay kayo galunan sa sala, o pailayo sa kanang kasama. Sa mga nagpapakong kami, walang umon, sa paling sa Kristo, ako manubos. Kay imo man ang gingharian, ang kahubog ang himaya, hangtod sa kahangturan. Binong sa Kristo na ginunga sa mga apostoles, ang kalinaw ginagalinyo, ako kalinaw ginagalinyo. Ayaw taka ang masalamat din pagsabi sa iyong simbahan. O sino sa iyong mawag o natay kayo sa kalinaw o may gusto. Ikaw ang pagkakali hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kalunay na hangtod. Mana usab kanimo. May tatalimaan sa mga nakinig sa inyo. Peace be with you. Peace. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Diyos na inawagtang sa mga sala
pagkalawat ni Jesus diha sa akong kasing-kasing. Ginoong Jesus, akong manluluwas, ikaw nakaingon, ako mao ang kinabuhi, kinsa kadtong mukaon sa akong unod o muinom sa akong dugo, makabaton sa kinabuhing dayon. Pinaagi sa sakramento sa bunyag o sa sakramento sa pakig-uli, gipaambit mo kanako ang kinabuhi mo. Karon, imo kining giamuma, kay gihimo mo man ang imong kaulgalingon nga akong kalanon. Ubos sa bugos ko nga kasing-kasing, nahigugma ako kanimo labaw sa tanang butang, tungod kay ikaw man ang labing maayo, ug ang walay katapusang kalipay. Amen. O Ginoo, dili mo kami muhunong sa pagdayo kinimo. Tungod sa katubong sa kinabuhi, ang inyong gihatag kinako dinhi ni Eucharistia. Kinaw gipangayo, pinaaki ni Kristo ang Ginoo. Amen. Ang Ginoo mga anak ng Diyos. Mana usab kanimo. Manalangin ninyo mga anak ng Diyos, mga mahal ng anak ng Espiritu Santo. Amen. Tapos ang sagot sa misa, ang nakatira ng Erinaw, Hugman, ni Kristo. Salamat sa Diyos. Sa atong Diyos na
Atong pasalamatan na nangulo nining Santos na Misa, Reverend Father Edsel Paloma, Parochial Vicar sa Ascension of the Lord Parish, ug ang tanan natong mga mission partners. Ascension of the Lord Parish, GSIS Matina, San Pablo Parish, Huna Subdivision, Estepa Family, Villa Carmelita Resort, Mr. and Mrs. Ordonio and Carmelita Lectawa and Family, One Cycle Mile Corporation, Jade Bookstore Davao Branch, Mr. and Mrs. Dodong and Glo Catayas and Family, Ornel and Dr. Jovic Fuentes, Beatan and Family, K11 Pharma, Carico Nutraway Systems Incorporated, J-Rog Marketing, Mr. and Mrs. Ronnie Osnan and Family, B-Pen Trading, Bernard and Rose Enriquez, Carlita Serad, Rogelio and Cynthia Bacus and Family, Iris Meliaza and Family, RDL Pharmaceutical Laboratory Incorporated, Eric and Jocelyn Sardan and Family, Peticoco and Coffeeville Apartment Home, Ofelia Pungay, Mr. Rudy and Mrs. Jean Sabiaco and Family, Engineer June and Mrs. Evelyn Alegre Sardido and Family, Mr. and Mrs. Tony Boy and Emily Domingo, RVM Sisters Beaterio de Mindanao, Mr. and Mrs. Suselaod and Family, Vita Rivera's Bookkeeping Services, Mike and Bia Oconor, Engineer Julito and Mrs. Mercy Cascabel and Family, Radi Vidanes, BLD Marriage Encounter 57 and 58, Jim and Grace McManus and Ria Sidian, Mrs. Aurora Liagas and Family, Moses and Partners Management, Joseph and Noah Construction, Engineer Edwin and Mrs. Inday Bangkirigo and Family, Maglasang Family, ACD Family, Terry Jalua and Family, Joe and Magdalena Torredes and Family, Mr. Jeffrey and Mrs. Crisilda Lasaka, Rizalda and Elvira Lanzar and Family, Matus Family, Elena Calanias, Mr. and Mrs. Angeleo Fritz Balmes, Aurelia Barik Brandt, Linmar Podador, Belen Ambong, Bienvenida Roble, Josephine Santa Juana, Edgar and Jocelyn Barroso, Maria Janet Gan and Jeric Paul, Marit Trasamunte, Beraugo Tracking Services Incorporated, TBTSI, Pe Family, Mr. Jonas Bangalaw, Mary Ann de la Cruz, Myra Malaki and Family, Wong Family, Bernabe Sanchez and Family, Alpha Gold and Associates Insurance Agency, Captain Erineo and Mrs. Alberta Malano, Leo Degario and Dina Sr. and Family, GAP Farming Resort, Margate Family, De La Cruz and Pabalan Family, Mrs. Gregoria Espina and Family. Si Jesus ang pasakinabuhi, nagikan sa langit, ang mukhaon sa iyang unod, may kinabuhing dayon. Si Jesus ang atong kabagnawan, atong kaluwasan, ang muhinon sa iyang dugo.
Jesus